Pagpangawat sa dental clinic sa Nakbayan sa Lapu-Lapu, nakuhaan sa CCTV. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sa kuha sa CCTV, makita ang pagsulod ni ining usa ka wa mailhing lalaki sa usa ka dental clinic alas 3:36 kagahapon sa hapon. Ang naasong lalaki gikatahong nagpakaron inong trabahante sa usa ka water refilling station o gitahasan kuno siya sa pagkolekta sa bayad sa purified water nga na-deliver kagahapon sa buntag. Actually, at that time, na ako'y patient. So, na siya company nga duha ka buok. Iyahang lula o ang iyahang murag apo. So, ang katong patient ako, ang company niya, diha rasad sa sulod niya, ang katong ang guy nga nagpa-pretend nga taga-delivery sa water, is mo to siya nisod sa gawas. Wag gitaw sa gawas atong nga time. Human makuha ang usa ka gatos ka pesos nga bayad alang sa 4 ka galon nga tubig, nagpasumangil kini nga may special offer silang libreng water dispenser. Kay free raman, ni okay rasad mi. Ano kay hatod lang yan, tanaw siya sa preso, asa doon mabutang, kay taas daw. Then so nilili siya diari for the first time, murag naniid lang ba kung sa iyang makuha. Then pagkahumay na ana, nibalik siya, gisugo niya ako ang assistant magkuha og carton kay butangan daw. Then pagkalakaw sa akong assistant, mo nga time magikuha na niya ang phone ako diri. Alas 3:44 sa oras sa CCTV, nakita ang pagkuha sa suspitsado sa bagong cellphone sa dentist nga iyang gibutang ibabaw sa lamesa sa iyang opisina ug yano raw sab kayong misibat ang suspitsado. Ang hitabo, dali nilang gi-report ngadto sa Marigondon Police Station, dala ang kopya sa CCTV aron pag-ila sa identity sa suspect. Mato ni Police Major Juan Capasio, hepe sa Marigondon Police Station, gisusi nila karon ang posibilidad nga may contact ang suspitsado sa water refilling station nga nasuki na sa dental clinic. Ako itong gingnan ng akong chief investigator na atuon itong mga tao nga tig-deliver atong katong tubigan bitaw para ma-interview niya. Kaya wata kasi kahit ba o basin o kung sabo niya itong tig-deliver og tubig. Kaya nga nakahibaw man siya nga kuhan na wa pa nakabayad ang katong tag-iya sa clinic. Kinina ang ikaduhang higayon nga nakawatan ang naasoy dental clinic. Sa miaging tuig, gilungkab ang ilang clinic ug nahana usab ang dakong kantidad sa cash hinungdan nga nagpataod na sila og roll-up door. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.